Mangluhod ang tanan. Ang buotang pari ni Kristo, kalipay sa mga parokyano, busa atong yampo ang atong makaparian, nga mahimo silang buutan, kugihan ug balaan. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Kitang tanan, pagampo sa katawhan alang sa pagbalaan sa mga pari. Ginoong Hesus, pinaagi sa pangama ni San Juan Maria Vianney, nangamuyo kaming imong katawhan alang sa among mga pari. Gihatag mo sila kanamo alang sa among mga espirituhanong panginahanglan. Nagampo usab kami alang sa ilang panginahanglan. Nasayod kami nga imo silang gihimong pari sa kasamahan sa imong kagalingong pagkamari. Gibalaan mo sila, gilain gikan kanamo, gidihugan, gipuno mo sila sa Espiritu Santo. Gipili mo sila sa pagtudlo, pagsangyaw, pag-alagad, paghupay, pagpasaylo, ug pagpakaon kanamo sa imong lawas ug dugo. Apan nasayod kami, nga sama kanamo mga tao usab sila nga adunay mga kahuyangon. Nasayod usab kami nga sila matintal sa pagpakasala ug mawad-an sa kadasig sama kanamo. Nanginahanglan ug atiman sama kanamo, hupayon ug pasayloon sama kanamo. Nagpasalamat gayud kami nga sila imong gipili gikan kanamo aron sila makasabot sama nga kami makasabot kanila, magantos uban kanamo ug maglipay uban kanamo, mabalaka uban kanamo ug mosalig uban kanamo, muambit sa among pagkatao, sa among mga kinabuhi, sa among pagtuo. Naghangyo kami kanimo nga ihatag mo kanila ang gasa nga imong gihatag sa imong mga pinili sa dalan paingon sa Emmaus. Ang imong presensya sulod sa ilang mga kasing-kasing, ang imong kabalaan sa ilang mga kalag, ang imong kalipay diha sa ilang mga espiritu, ug pakitaa sila sa imong naong diha sa pagpikas-pikas sa eukariskanhong tinapay. Kami nagampo kanimo, among Dios, pinaagi ni Maria ang inahan sa mga pari, alang sa mga pari ug alang usab kanamong tanan. Santa Maria, iyampo ang imong mga pari. San Jose, panalipdi sila. San Miguel, labani sila. Santa Teresita sa Batang Jesus, iyampo sila. San Juan Maria Vianney, iyampo sila. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Sa ngalan ng Samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maana kaninyo. Karon gihandom sa simbahan si San Juan Maria Vianney, ang patron sa mga pari, busa karon adlaw usab sa mga pari. Dako kay natong kalipay ug dako kay nga gasa sa Ginoo alang sa atong parokya o sa atong bikaryo na iya kitang gipadadan og mga pari nga mga himsog, kugi ug malipayon diha sa ministriya, sa misyon, sa pagdani og mga kalag ngadto sa Ginoo. Usa kining santos nga misa, espesyal nato nagakihalad sa tanang mga kaparian, labi na dinhi sa atong bikaryo, alang sa amo ang kabalaan o kakugi sa misyon. Apil usab nato giampo ang mga kaparian nato sa Diocese sa Dipolog nga miunan na, mipanaw na sa alang sa ilang kapahulayan ug ato sab giampo ang mga kaparian nga nakasinati og mga krisis kabugat diha sa ilang pagkapari. Please manglingkod alang sa Solemn Vespers. Yours is more than mortal beauty. Every word you speak is full of praise. My heart overflows with noble words. To the King I must speak the song I have made. My tongue as nimble as the pen of a scribe. You are the fairest of the children of men, and graciousness is poured upon your lips, because God has blessed you forevermore. O mighty one, gird your sword upon your thigh. In splendor and state, ride on in triumph, for the cause of truth and goodness and right. Take aim with your bow in your dread right hand. Your arrows are sharp, peoples fall beneath you. The foes of the king fall down and lose heart. Your throne, O God, shall endure forever. A scepter of justice is the scepter of your kingdom. Your love is for justice.
your hatred for evil. Therefore God, your God, has anointed you with the oil of gladness above other kings. Your robes are fragrant with aloes and myrrh. From the ivory palace you are greeted with music. The daughters of kings are among your loved ones. On your right stands the queen in gold of Ophir. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Yours is more than mortal beauty. Every word you speak is full of grace. The bridegroom is here. Go out and welcome him. Listen, O daughter, give ear to my words. Forget your own people and your father's house. So will the king desire your beauty. He is your Lord, pay homage to him. And the people of Tyre shall come with gifts. The richest of the people shall seek your favor. The daughter of the king is clothed with splendor, her robes embroidered with pearls set in gold. She is led to the king with her maiden companions. They are escorted amid gladness and joy. They pass within the palace of the king. Sons shall be yours in place of your fathers. You will make them princes over all the earth. May this song make your name forever remembered. May the peoples praise you from age to age. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The bridegroom is here. Go out and welcome him. God planned in the fullness of time to restore all things in Christ. Praised be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has bestowed on us in Christ every spiritual blessing in the heavens. God chooses in him before the world began to be holy and blameless in his sight. He predestined us to be his adopted sons through Jesus Christ. Such was his will and pleasure, that all might praise the glorious favor he has bestowed on us in his beloved. In him and through his blood we have been redeemed, and our sins forgiven. So immeasurably generous is God's favor to us. God has given us the wisdom to understand fully the mystery, the plan he was pleased to decree in Christ. A plan to be carried out in Christ in the fullness of time, to bring all things into one in him, in the heavens and on the earth. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. God planned in the fullness of time to restore all things in Christ. Magampo kita. Makagagamog maluloyon nga Dios, gihimo mo si San Juan Maria Vianney nga katingalahan diya sa pareanong kakugi ug kamatinumanon sa kaluwasan sa mga tao.
Itugot nga pinaagi sa iyang panigingnan ug pangama, makadani kami sa mga kaigsuonan diya sa gugmaalang kang Kristo, ug uban kanila makadangat kami sa himayang dayon. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo diya kayo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros. Ang mga langyaw nga mikuyog kanila gihidlaw pag-ayo og karni ug bisan gani ang katawhan sa Israel gihidlaw usab og miingon, maayo unta kung makakaon kita og karni. Nihinumduman nato ang isda nga atong gikaon sa Ehipto nga wala lamay bayad. Ang mga pipino, ang mga melon, ang mga bawang, ang mga sibuyas ug mga ahos. Apan karon nawad-an na kitag umoy ug wala na giyoy makaon gawas ni ining mana. Ang mana sama sa liso sa kulantro ug ang hitsura niini dalag nga may pagkapution. Ug nanlakaw ang katawhan ug niingon niini. Ug gigaling kini ug gilubok sa lusong ug giluto diha sa mga kulon. Ug gihimo nila kinig torta. ug ang lami niini sama sa torta nga giluto og lana. Inikahulog sa yamo gibabaw sa kampo panahon sa kagabion, mahiuban usab niini ang mana. Sa pagkabati ni Moises sa katawhan nga nagmulo sa pultahan sa ilang tolda, ug tungod niini misilao pag-ayo ang kasuko sa Ginoo. Si Moises naguol pag-ayo ug miingon siya sa Ginoo, nganong gilisod-lisod mo man ang imong alagad? Ug nganong wala mo man ako kahimuti o gisangunan mo man ako niining dakong bulahaton pagdumala sa katawhan? Ako ba'y nanamkon og nanganak niining katawhan nga moingon ka man kanako? Kugusa sila ingon sa usa ka yaya nga nagkugos og bata nga masuso. Ug dad-a sa yuta akong gisaad, ihatag ko ngadto sa ilang katigulangan. Asa man ako mangitag karni aron ihatag kanila. Kay naghilak sila sa akong atubangan ug miingon, hatagi kami og karni. Kung ako lang may pasagdan, dili ako makahimo pagdumala niining mga tawhana. Kay bugat ra kini alang kanako. Kung mao kini, patyahinuon ako dayon aron dili ako magantos. Ang pulong sa Ginoo. Awiting ang malipayon ng Diyos nga atong hinahabang. Awiting ang malipayon ng Diyos nga atong hinahabang. Ang akong lungsod wala mamati sa akong tingog, ug si Israel wala mutahod kanako. Busa gipasagdan ko sila diya sa katig-a, sa ilang mga kasing-kasing. Nagdalagaw sila subay sa ilang kaugalingong mga tambak. Awiting ang malipayon ng Diyos nga atong hinahabang. Kung mamati pa lamang kanako ang akong lungsod, ug maglakaw si Israel sa akong mga dalan. Sa walay langan pakamangon ko ang ilang mga kaawan.
batok sa ilang makat pangibakyaw ko ang akong mga kamot. Awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinahabang. Sila nga nagdumot sa Ginoo, mangita sa pagulog-ulog kanako. Apan ang ilang palad mulungtad sa kahangturan. Samtang pakanon ko si Israel sa labing maayo nga trigo. Ug buhongon ko sila sa dugos nga gikan sa bato. Awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinahabang. Dili mabuhi ang tao sa panlamang, kung dili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Ang Ginoo manaaka ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya ni atong dapita sakay sa usa ka sakayan ug miadto nga naginusara sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita nini ang mga tawo ug namiya sila sa ilang mga lungsod ug milakaw sila aron pag-agpas kaniya. Si Jesus mikawa sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tawo, giabot siya og dakong kaluoy kanila o giayon niya ang ilang mga masakiton. Niadto nga puna ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, hapon na kaayo ug awaaw kining dapita. Busa palakta ang mga tawo ug paadtoa sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Si Jesus mitubag, dili kinahanglan nga manlakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanila og pagkaon. Sila mitubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang among dala. Si Jesus miingon, dad-a ngari. Unya iyang gipalingkod sa kasagbutan ng mga tawo ug gikuha niya ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda. Unya miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Ug gipikas-pikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an ug gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tawo. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Unya gihipos sa mga tinun-an ang sobra nga nakapuno ug napulog 2 ka bukag. 5,000 ang ginaghanon sa mga tawo nga nangaon, walay labot sa mga babayi ug sa mga bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Dako nga tong kalipay nga nagkahiusa dinhi uban ni Father Edito Mascardo sa Bakungan or Leon Postigo, si Fads Ditz, si Father Ferdinand Buenaflor sa Sherry or si Father Perks or Father Apang, si Father John Michael Redera sa Shayan or si Father Ridge, Father Reds, o si Father Chino, Father Sunday, o si Father Tabs, si Father Brax, undawi pagikan sa Buanga, part sa iyahang duty as administrator. Nya uban po nato diri ang atong theologian from Spain, nagikan sa Manukan, Salvatorian Seminarian, hapit na ni mapari, ang magdikon next year. O of course, sa atong mga parokyano, pinanguluhan sa atong Parish Pastoral Council, sa atong bag-o nga Parish Finance Council, sa atong Parish Mission Team, mga servants, sa mga gikan sa Metro Chapels, mga PEC blocks. Diyan atong panagiusa karon dinhi sa Santos nga bangkiti sa Ginoo, mamakpak tang tanan sa pagdaig pagpasalamat kaniya uban sa patron sa mga pari nga si Padre St. John Mary Vianney. Sa unang pagbasa og sa Ebanghelyo, ang Ginoo nagpakaon. Mao nga kung muduol tas Ginoo, di gyud ta mabalaka, di gyud ta magutman, iyatang pakanon. Diri sa unang pagbasa, ang mana nga gihatag sa mga Israelita. Unya diri sa Ebanghelyo, ang pan na anay sudan, na isda, nagikaon sa daghang mga tao, libuan, nga naminaw kang Jesus. Kaapan kahibalo ba mo, nga duha nga itong makatuunan ni ini. Una, nga ang Dios is a caring and a kind of God who has concern for us. Mag-atiman siya, doon na siya pagkabana. Ikaduha, nga kining maong pagpakaon, this is only a prefiguration or preparation sa tinuod nga pagkaon nga iyang ihatag, nga maoy iyang pag-atiman kanato. Dili na material, dili na pan, dili na isda, ang iyang kaugalingong lawas mismo. Na dili lang pagkaon sa lawas, aron ta mabuhi physically, kundi dili labi importante alang sa kalag, so that we live as a whole person, body and spirit. Apan kining maong pagkaon, timaan sa iyang makanunay nga pag-atiman, iyang gibilin nga trabaho o misyon sa mga pari. Kay kining maong pagkauna, nga maong iyang lawas ug dugo, dili man nato madawat kung walay pari. Ug mao kini ang ato ang gisaulog karon nga kapistahan ni Padre Vianney, ang atong pag-celebrar usab sa bukasyon o misyon sa usa ka pari, inubanan sa among modelo nga si San Juan Maria Vianney. Si St. John Vianney, naila siya nga modelo sa mga padrikura, pero nahibalo ba mo nga siya usab modelo sa mga parochial vicar, assistant priest. Kay ang una niyang assignment, human siya giordinahan, assistant siya sa iyang mentor nga si Father Bali. Kung wala pa si Father Bali, dili mapari si Padre Vianney. Si Padre Bali mao'y gigamit sa Ginoo aron si Padre Vianney mahimo gayong pari. Ug ang iyang first assignment, parochial vicar siya. Ug pwede siya mayong patron sa mga assistant priest kay nganuman he is in one heart with his parish priest. Ang mga tao maglisod nag-identify kinsay assistant o parish priest nilang duha, kay doon na sila gitawag og holy competition. Kung magpuasa si Padre Bali, grabe po mo puasa si Padre Vianney. Kung magkatisismo si Padre Bali ngadto sa mga balay-balay, ako gipog as Padre Vianney. Iyar yung sunod-sunuron iyang Padre Cura. Kung si Padre Bali iyang i-dispose ang iyang mga kaptangan, iyang mga gipanghuptan, dispose Padre Vianney. Kung ipanghatag niya iyang kwarta sa mga pobre, hatag po si Padre Vianney. Kung mupakaon siya sa mga kabos, pakaon po si Padre Vianney. Hangtod nga silang duha, magdungan og sumbong ngadto sa obispo. Muingon si Father Bali,
kini akong assistant, grabe kay ka-istrikto siyang kaugalingon, kusog kay magpuasa, napurdoy na ni siya kay grabe ka manggihatagon. Ingon po si Padre Vianney nga, Bishop, kini akong Paris Priest po, grabe utro po na siya. Giingnan sila sa obispo, pag-undang mong duha, pamalik mo sa inyong parokya, nga inyo nang gihimong murag monasteryo. Apan, pagkamatay ni Padre Balay, dito usab nagsugod ang ministry, misyon ni Padre Vianney, isip Padre Cura. Motong giingnan siya sa obispo, ikaw, ipadala ka nako dito sa Ars, nga ang pari dito bag-urang namatay, kay walay gugma sa Ginoo dito ang mga parokyano. Mao nga ikaw may magdala sa maong gugma. Ang iyang gihimo, simple ra kay mga igsoon. Sa pag-abot niya, nakakita siya panan-awon nga bagang duot sa mga tao, iyang gituuhan mga parokyanos, murag mga parokyano, nga nagprosesyon padulong sa langit, nga naguna ang kura paruko. Muna iyang vision nga nakita, ug mao di iyang gihimo nga vision mission sa iyang parokya. Ingon din siya, sa pag-abot niya, miluhod siya, ingon siya, sa dili madugay, kining maong simbahan, dili maka-accommodate sa daghang kaayong mga tao nga moanhi dinhi. Ug mao kato ang summary sa iyang ministry. Ayang gihimo ingon ani, wa may manimba dito. Inig misa niya mga tulog ito mga tigulang, maglamba-lamba pa sa sira, inigsulod sa mga nalit ug simba. Ayang gihimo una, magluhod siya sa tabernakulo, magampo siya para sa mga parokyano. Naisuga nga maglakaw gikan simbahan padung sa kumbento. Nya naamo po dito ang sementeryo, mahadlok ang mga parokyano kay mura magsuga nga naglutaw sa tunga-tunga sa sementeryo. Pero siya dayto nga nagabian og inampo para sa iyang parokyano. Sunod yang gihimo, mag-andam siya gwali yang memorizon. Mao nga inigmulabay ang mga parokyano katong uban mga bugoy gikan sa mga diskuhan, mga hubo-hubo dito, mulabay dito sa kumbento. Makaingon sila nga nabuang man siguro ang atong pari dinhi sa Ars. Kaya may morizon hangtod makadlawon ang iyang wali. Yung pagkaugma, pagkadomingo, ayuhon niya kaig misa, puno sa debosyon, then wali dahil siya. Hangtod nga usahay makalimot siya siyang wali, kaya mag-memorize, moingon na lang siya, Elia. Iyan to doon ang tabernakulo, He is there. Ang Ginoo nga nahigugma ninyo, naa diha. Niya muhilak siya. Wa tagabaloon sa hinungdan nga nihilak siya. Tungod baka kanalimtan niya ang iyang wali. Apan natingala ang mga tao kay nining simple nga gihimo silang Padre Cura. Mura maghilap-hilapon na ilang makasing-kasing. Hangtod katong naminaw lang dito sa gawas na wa mo simba. Ang sunod na po niyang gihimo, di mo maaring simbahan ha. Ang iyang gihimo, magsuroy-suroy siya kada balay. Doon na siya 211 ka mga parokyano. Siguro naani sa mga 50 kapin ka mga balay. Iyang gisuroy kada adlaw laing balay unya magkatisismo siya, pero ang iyang buhaton di siya mukaon kay ubanan man niya og puasa. Moabot siya dapit sa panihapon aron naa ang tagbalay, pero di siya mukaon dito rin sa pultahan. Inig kahuman nila kaon, maghatag siya katisismo, then musuroy sa mga masakiton. Mura na iyang gibuhat katisismo sa balay matag adlaw. Nya sunod niyang gihimo, lingkod siya sa kumpisalan, kay inigwali niya, manghilak naman ang mga tao, magpamukpok silang dughan, mangitag kumpisal. Mao nga lingkod siya sa kumpisalan, hangtod 16 ngadto sa 18 ka oras. Mao nga duna na lang siya tulo ngadto sa 4 ka oras na pahuway, magmisa, magkatisismo, mag-evening prayer, sama sa itong gihimo karon, mag-adore siya, no? Mag-holy hour, dahil magpakumpisal. Mao ni ang iyang kinabuhi. Apan, kining simple nga gibuhat sa Padre Cura, murag magnet sa gugma sa Dios. Libuan ka mga tao, mangadto na sa Ars. Unya, ang mga silingang parokya, mangadto na dito aron maminaw niya og mangumpisal. Naalarma ang yawa. Mao nga giluan sa yawa ang mga tag-iya sa mga tavern, mga imnanan, o uban pang kahilayan dito, iyang gihulhugan nga atekihon nila ang pari kay murag daghan ang kalag nga nabag-o ug naalkansi na sila silang negosyo. Kay ang wali Padre Vianney
Biyain ninyo ang kahilayan ug ang bisyo, mawala ang kapobrehon dinhi sa atong parokya. Mao nga nasuko ang mga tag-iya. Ilahang giatake si Padre Vianney dito sa iyang kumbento. Doon na may iyang kuyog si Mother Bibos ug si Catherine, ang iyang biographer, Catherine Lasan. Gibutang-butangan siya una nga doon na siya puyo-puyo sa kumbento. Naguol kay si Padre Vianney, mao nga iyang gipabalhin sa ubos ang kwarto ni Catherine. Hangtod karon na ang maong kwarto gi-preserve dito. Lain na pod, gipaatuan na pod siya dito burikat, aron sayaw-sayawan siya dito sa kumbento. Unya, pag uli sa burikat, gisuwat sa iyang sampot ang ngalan ni Padre Vianney. Unya, magsayaw-sayaw siya dito atubangan sa mga nananaw niya. Unya, magsinggit-singgit sila sa ngalan silang Padre Cura nga ilang bugal-bugalan. Aron muhawa gyud siya sa ars. Apan sa dihang gibalitaan si Padre Vianney, maingon lamang siya, nagsulti sila batok kanako, akong dublihon ang akong pag-ampo alang kanila. Hangtod nga nakabig ang tanan, mao nga ang yawa nay nangunay. Wa na siya mogamit og laing tao, siya nay nangunay. Ini katulog ni Padre Vianney, dunay kabayo nga magbahihi, mga bagtok nga magkamang-kamang sa iyang lawas, manimahong tae ang iyang kwarto, aron di siya katulog, aron di na siya kahimo, maluya siya siyang buluhaton. Hangtod nga miabot ang panahon nga sumbago na siya siyawa. Matingala siya nga mupaka lang iyang papangig. Gikulata siya sa yawa tungod siyang pagkugi. Kini ang pari nga magbinuotan, magbantay-bantay kay kulatahon sa yawa. Nakatilaw na ba mo kulata sa yawa? Kini si Father Reds, markulatahonon siguro sa yawa. Diri sa sindangan, kaming upat, wala kayo may kulatahag yawa. Ang gikulatag may diri si Father Chino. So mura kini siya may nakasundog-sundog siguro. So kulatahon sa yawa ang pari. Dayon, di man jud gihapon siya madala, dunay nabantayan si Padre Vianney. Na kung ingon na niyon niya sa yawa, ini pakumpisal niya katong mga big fish, gitawag niya, mga grabe kay makasasala, mga 20 katuig, 30 katuig na kumpisal, maumay na malik na bag-o. Naatikan niya, mingon siya, pagkasiaw sa yawa. Karon nahimo na siyang partner sa akong misyon. Mura siya propeta nga magdasig kanako. Kay sa panahon nga iya kong duahon ini kagabi ug iya kong pasipad-an, iya day kong gipahibalo nga dunay dakong kalag nga makasala nga mobalik sa Ginoo. Mao nga inig atakyon sa sayawa, malipay na noon siya. Yes, di ana sang yawa, nanasay kalag ani ugma. Perting sukuan sa yawa, mao nga gisunog ang Catherine ni Vianney. Mingon si Vianney, grabe gyud ka komedyador ang yawa. Di siya kadakop sa langgam, mao iyang gisunog ang halwa. Ug tungod niini kay di magyud madala si Padre Vianney sudod sa 33 katuig. Nagiatake siya sa yawa sa kalalaing paagi. Unya, 41 years siya sa Ars. Mibiya ang yawa sa Ars. Apan sawa pa siya mubiya, nanugon siya. Misulod siya usa ka babae sa diyang nagkatisismo si Padre Vianney ug iyang giingnan, hoy, tigkaog patatas. Magkita ratas sa impyerno. Unya giingnan niya, kung dunay duha ka pari lang nga sama nimo, mamiligro ang akong gingharian. Ug niya milayas ang yawa sa Ars. Mga igsoon, akong gisaysay ninyo ang hulagway sa usa ka pari nga among modelo. Apan samtang nag-istorya ko ani, gibati biya ko kaulaw. Kay masayod mo ngayon ana gyud ay unta ang pari, pero ako layo kaayo sa among patron. Mao nga naa ta diri para inyo may iampo. Nabisag sa kuko na lang, bisan sa ginagmay na lang nga paagi, among masundog ginagmay ang among patron. O nga mohangyo ko ninyo nga sa panahon nga kami naningkamot, nagkagidlay diha sa among bulahaton isip pari. Smiley po mi ninyo. Ubisag i-appreciate lang po gamay. Salamat Padre sa imong paghago. Tanawa usab ang among mga paningkamot. Sa panahon nga kami usab makahimo og dili maayo, masayop. Petan ako, makaanak siguro ko diri sa tindangan.
ayaw ra po ko niyo pasagdi, taga-ayaw ra po ko ipalit o gatas. Joke lang bitaw. Na kami kung masipyat mi, ayaw mi ninyo sumsumi diya sa inyong tapok-tapok. Hinoon, istoryahin mi in a very gentle and full of concern. Malipay mi ana. Apan labaw sa tanan, sa kada kasaypanan namo, bugtii ug pulo ka amahan namo, pulo ka maghimaya ka Maria, o himaya sa amahan, pagkapini pagrosaryo, dili pulo ka mga pulong batok kanamo. Kay kini makahatag kanamo kadasig ug kaligon ug makapaalimad usab kanamo sa among misyon. Sa katapusan, doon na lang ko'y favorite anecdote nga inyo sang makatunan gikan sa Cura sa Ars. Una, adunay usa ka religious, samaan niya religious, na miadto sa Ars, nagpatambag ni Padre Vianney. Maingon siya, gidaog-daog ko sa among community, nagbinuutan kog tarong dito, pero wa gyoy appreciation, sige kog sawayon, sige ko nilag awayon, gitabangan ko, katong mga bugoy dito sa amo ang kumbento, mo'y kusog kay mo bully nako. Maingon si Padre Vianney, sige, nako'y misyon ni mo. Adto sa sementeryo. Ha? Sabi kong baton sa sementeryo. Sawaya o maayo ang mga minatay dito. Tanang klase sa pagsaway. Balikasa, unsa pa diha. Lakaw adto. So, may adto sa pag-religious, sa sementeryo. Iyang gipang balikas, iyang gipang saway ang mga patay nga tuwa dito. Aniya, may uli siya. Oh, kumusta man? Siya, humana, ako na, tanan gyud, tanang saway, oo. Unsa may tubag sa mga patay? Wala. So, ingon na po si Padre Vianney, sige, balik dito. Tanang klase sa pagdaig, daiga ang mga patay. Balik na po siya. Iyang gidaig ang mga patay. Grabe niyang daig sa mga patay. Tanan, nga nindot kay mga pulong, iyang gisulti sa mga patay. Unya, may balik siya. Ingon ni siya nga, Padre Vianney, humana. Unya, unsa man, karon nitubag ng mga patay, sa wa gihapon. Ingon siya, aron malig-on ka sa imong bukasyon ug misyon sa kinabuhi, sunda ang mga patay. So sa atong pagbinuutan, pagtinarong, ayaw baliha ang mga pagdaig o pagsaway. Kaya ang atong audience mo ang Dios, ang mga anghel o mga santos nga mao'y namakpak nato. Samtang naningkamot kita sa pagkamatinud-anon sa atong misyon. Ikaduha, katapusan, at tatagpuan niya ang usa ka atleta nga himsog kay lawas, guwapo, murag si Father Chino, no? Pution, gaguyod po siyang iro, no? Murag si Chucky nga himsog kaayo. Unyang tatagpuan niya si Padre Vianney, nang hinambog din siya nga, atleta ko, Father, tanawa ang akong iroo, kuani siya, ingon ani ang, kuan ani, breathing. Niya, gitanaw ni Padre Vianney, ang maong atleta, o gitanaw po niya ang iro. Ingon siya, pagkahimsog sa imong lawas, pagkanindot sa imong iro, hinaot nga ingon ana usab ang imong kalag. O nasagmuyo ang maong atleta, o pagkahuman ni adto, nahimo siyang misulod siya sa seminaryo, nahimong pari nga buutan. Sa mga igsoon, ayaw palabi sa panglawas o sa material nga butang, siguroa ang kalag. Magtinabangay kita niini, pari ug laiko, alang sa kasiguruhan ug kaluwasan sa mga kalag. Pinaagi sa pagkaon nga pakaon gihatag sa Dios kanato, ang iyang lawas ug dugo, ang Eucharistia. Amen. Panindog, nining pagsaulog nato kang San Juan Maria Vianney nga patron sa mga pari, atong ihangad ngadto sa Dios uban siyang panabang ang atong mga kaparian diha silang pagbalaan ug kakugi sa misyon. Ato sa mga idangop ang atong kaugalingon isip mga parokyano nga makasundog usab kita sa panig-ingnan sa mga parokyano sa Ars nga naminaw ug misunod sa tambag ug pahinumdom sa ilang Padre Cura.
Sa matag pangamuyo kita moingon, hupnga kami sa imong grasya, Ginoo. Nga ang simbahan magpadayon sa pagtuman sa sugo ni Kristo sa pagpakaon sa mga taong gigutom, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangulo sa panggamhanan mangita untag paagi sa paghatag og igong panginabuhian sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Nga dili unta kita magmakuli sa pagpaambit sa mga grasya na atong nadawat ngadto sa mga nanginahanglan sama ni San Juan Maria Vianney, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga magtutuong nangamatay makatambong na sa walay katapusang kumbira sa langit, magampo kita sa Ginoo. Langitong Amahan, hupnga kami sa imong grasya ug himua nga makapaambit kami niini ngadto sa tanan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.
Mga igsoon, pagampog ka mga kining ako yung sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, nga makagagahom namong Dios, maingon nga ang mga gasa nga gihalad alang sa mga santos, San Juan Maria Vianney, nagmatuod sa himaya sa Dios nun nga gahom, sa ingon maghatag udag giniktanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahal Dios nga tunay makagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay imong gitugot nga magsadi ang simbahan diha sa piyesta ni San Juan Maria Vianney, sa ingon nga imo kami gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kami gitudloan pinaagi siyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi siyang pangaliang nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta, sa imong imaya. Husana, husana, sa kaitaasan. Daygon ang nagaanhi, sa ngalan sa Ginoo. Husana, husana, sa kaitaasan. Husana, husana, sa kaitaasan. Santos ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kuha siya og pan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niningadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakali, si pasalamat kanimo pag-usap, mihatag niningadto sa mga tinun-an ug bingon. Dawata kini ug Panginoong kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kanino ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo, pagkauna mo nilingpan, ug matagidugikan sa kalis, nagmantala kami Ginoo,
sa imong kamatayon, hangtod nga ikaw mapay. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Severo among obispo ug sa tanang mga pari. Idunay sa atong mga igsoon nga nangamatay, malaom mo nga banhaw tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dadal silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluoy kaming tanan, himuha kami nga ngayan nga makambit sa kinabayng tunhay, Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana uban sa mga apostoles, tanan nga mga santos sa nagatuman sa imong kamumuton latas sa katuigan, uban kanila amoy kang aday kunog amoy kang himayaon. Pinagi na Jesucristo imong ngalan. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihata ka na kaniya makagam nga mahan diyas kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Mudamog kita samahan sa mga pulong nga gitudlo sa tong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinis sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, o pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibol sa imong kaubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay, panagdaig ko na kami. Peace be with you. Happy Fiesta. Kaloy kami. Sa Diyos na natawagan, sa mga sala sa kalimutan, kaloy
nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, at agi kami sa kalinaw. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit ug mitambong sa bangkitis sa Ginoo. Doon na dahil special na second collection. Kunya, ang atong inyong mga offerings karon apila ning second collection, ato ning gamiton murag amo ang vicariate priests apostolate. Kaya nga atong mga PPC mo adto man ni sa kada parokya para mag-synodal home visitation atong mga pobre kay ba mga suok sa parokya sa Seri, dito mi sa Seri, then sunod sa Bakungan, sa sunod Siayan. So diha nato ni gamiton kining inyong offerings karon sa Fiesta ni Vianney. Kay mura man nag-amo ang initiative sa mga pari diri sa Vicaryo na mo immerse ang ato ang mga lumilihok sa ilahang ngadto sa lain-laing parokya mag synodal home visit. Sige, kantahan natin. Salamat kayo sa inyong generosity. As I sing my heart's thanksgiving, and my eyes look heavenward, how the stars you flung like jewels, with your welcome shine your light,
As I marvel at your moonrise, I'm in awe, yet I ask, what am I that you should love me and hold me as your dearest love of all? You crowned me with honor and glory. You set all things under my feet. You have made me a less than angel, even if I fly often away. As I sing my heart's thanksgiving, and my eyes look heavenward, how the stars you flung like jewels, with your welcome shine your light. As I marvel at your moonrise, I'm in awe, yet I ask, what am I that you should love me and hold me as your dearest love of all? Thank you for your generous hearts. Manindog. Magampo kita, O Diyos nga gamhanan sa tanan pinagis sa among pagigugma ug pagsimba, itugot nga kami nga nangalawat ni Eucharistia, magsunod kanunay sa panigingnan ni San Juan Maria Vianney, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Ano may ang atong prosesyon karon mubo ra kaayo diha ra talibot sa plaza ato laning expression sa atong devotion, and we offer this as our sacrifice sayon ra na pero sakripisyo mong gihapon atong i-offer para sa mga kaparian, labi na sa namo diri sa bikaryo. Og apil pod ang mga parokyano sa mga parokya nga sakop nining maong bikaryo nga maanggid-anggid ta sa parokya sa amo ang patron sa Ars. Diha sa among nagkadaiya, amo apong kaugalingong mga diskarte, pastoral, pamaagi sa among tagsa-tagsa ka parokya. So ang atong sequence, order, maguna ang acolytes, then sunod ang mga kami, no, then ang karo, atong isi-ride, then mga tao. Diha ra ta libot, then balik diri, share na dayon ta sa ato ang pangbangil-bangil sa kagutom. Then gimbitar na ko ang mga officers, servants, and parish officers pag-appeal sa atong fellowship with our priests dito sa atong pastoral center. Sige, manindog. Muna ko sila paila sa wali ganiha. Ato na silang pakpakan. Salamat kayo sa presensya, mga fathers. Akong gihangyo sila nga muuban sa pagpanalangin. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaniyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Karon po di ay mao'y unang nobena sa ato ang Birhen, secondary patron sa parokya, Birhen sa Fatima. So we offer this hymn to the Blessed Virgin. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamus, exules Filii Eve, a te susperamus, gementes et lentes, benedictum fructum ventris tui,
nobis post hoc exilio ostende, o clemens, o pia, o doxis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Oremus, omnipotens, Viterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria Corpus et Animam, ut dilium Filii Tui habitaculum efficie mereritor Spiritus Sancto, cooperante preparasti, daut cuius commemoratione litamur, eos pia intercessione absentibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. San Miguel, Arkanghel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga panlimbo o pagsulay sa yawa, kapagsanan kami nangahangyo kanimo, o prinsipe sa kasandaluhan sa langit, na pinagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impierno sa Satanas, uban sa mga daotang espiritu, na naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa mga kalag. Amen. O angel sa Dios, akong pinagang magbalantay, na sa Diyos ng gugma, gitugyan ako niya, sumatagadlaw uban sa kong kiliran, aron pagdanag o pagbantay, pag-agak o pag-iya. Doon na lang tayo duha ka picture taking, una kami diri sa tubangan din, ikaduha diha, uban mo, dayon, diretso na din sa next activity. Divinum auxilium mani et semper nobiscum. Tayo nato ang Ginoo, viva St. John Mary Vianney, viva sa atong mga kaparian. Finish. Mag-vlog ka, puting nga